Kayan. Wa pa yung tawag si paring boy palpak. Kayam tao paktuhan na. Wala ba yung kwarta rin niya? Basi ko si Project Pre. Kinahanglan na si Project mabuhat na to. Dili ba nga ko apre ba gimingaw naman ko sa atong trabaho go nga si money ba ka nang lunes. Mangawat ko patay tao. Lagi. Wa man ko taro pre, ay mas may manay gunta. Ay dili ka. Naigon ako pre, pati katula ka mo to ko pre. Ay, Ano naman gusto na ka patinong tao? dili kagid. Kagid. Ikaw sinanggo kanang maglulo sa kapre nga. Kanang imong hawa sa guantes. Guantes. Magpalit na siguro kung midsas pre. Pre! Hoy! Sa gaya sa pre, kaya niya. Ganiyar ko paabot ninyo. Nagdi ka laging tao pre no? Ikaw ba? Tunga ka man Unyara, ikaw unyara. mo diskutan. Unyara. Nagsitag huwat diri niya ato si pangutan ng dugay ka nagsiko si paabot. Di na be ka na mo ganina nga asa ka maghuwat kay magpaabot ni. Oh, ituyo na ko dire kay mingaw. Mao ganay nga dugayam ni usaman. Sa may Huwatay. project na doon. Nay, yahunon. Ay, Naate, dili. Sus, naon sa naanan mo nang sige pamusit si pangano. Eh, katul na kayo ng kamot ako ba? Katul na kayo ng kamot ako. Kini sa tamanulis nga wasa ko ipapatay ninyo. Kawat naman siya. Kawat tu kanang kuan. Ayaw ana. Lahi nga pangwarta. Unsa man? Easy money. Kana. Kana Sama, isi man. sige, bro. Tuk mo tagbarko dag tsunami. Ay, dili. Usa manglungkap tag tindahan bangko naman. Ay dili so kamo ba na Unsa ganina? ayaw mo paghisgo to mga anak kay palahi sa ta. Wala hita. Unsa man ang pangwarta habe? Mamina me. Kabantay mo sa Pikas Barangay. Sa bukayan. Ang Happy na gista. sabukayan. Naay matsugi. Matsugi. Matsugi na yabang ni sulong kapre. Ang ato ang Pila may premium na, pre? 500,000. Kay, pre. Kanindot ta. Consolation prize ra na. Wala ta makasag tao pre. Antay no. Consolation ra na 500,000. Lima man good pre. Bisa pagdako ka nag-premium ng matsugi dia. Wa mo gud may talent ana unsaon mo pagkuha na. Wa may talent unsaon na. Mao ganigi patapok ta mo diri kay atong praktisan gituyo na ko diri. Tudloan bini mo. Natural tudluan ta mo. Nya naa man mga introduction, mga talent portion, mga question and answer portion. Kibaw ka na mga utokan. Uy, pre, pasabat Basta. Sudan sir gani. Pariyan ako gawas. Ay, matsudan sir. Matsugi. Matsugi. Mao gani. Matsugi pariyan ako gawas ano matsu. Mao gani. Bukbok nga. Pero kinahanglan ipakita ang inyong lawas. Matsugi gud. Ato pa di ana re pre. Ana re. Hubuha. Kana. Matsugi god. Kana sakto na. Kini mao na siya pre. Ya, mo paso-paso man na. Paso-paso na. Okay, okay sige. Paso-paso na pre. Ana sa pre kay matsugi ko ana niya. Ay, unsa man na pre? Mura ka. Mura ba kana? Dagko ni bonaw. Dagko mo bonaw ko. Ayo, ay siya. Magseryoso ta. Ana matsugi man na. Tuluhay di ba pre ang kana matsugi. Lalaki ta pero magbinabay. Ala kana hindi. Kana gani. Sus. Sige pre. Kana. Ala. Kana. Kana. Ya, magpaso-paso tani. Gigi. Kisa pre. Kisa may una. Ay lobo lulun ang mga judges. Ay lulun mga judges. Lulun. Okay na may nato makita pre. Kaya unsa man na. Nang liki lagi na pre. Ting init man. Asa man magpractice sa paso. Kinalang paso pinakiay ha. Kiyay. Sa to pa day, sa pagkakaroon di ta mong patig tao, magbinayo ta. Magbinayot mao na akong tuyo og tumong ninyo. Ako'y una. Sige. Di sampol kay. Sampol. Oh. Pinakiay ha. Hi. My name is Angelita. Sa inyong pananaw, batignaong, pero sa kong mama, grabe ko kagwapa! Okay. And now, ako'y naniwala sa kasabihan, walay babaeng masakitan, kung ang mga tumboy manghingo ko lang dan. And I thank you. Oh, may nana. Naroon ta daw kita. Kasi may prakong ka na. Sige pre. Taro nga pre. Hi, ladies and gentlemen. I'm Alin Mokay. Kung gusto kang maglikay sa Black Eye, pwes, kung inyo kumusugutan sa dalan, daga na lang daan. Ako'y naniwala sa kasabihan. Ngaway banang makulatahan. Kung di lang mo turjak o silingan, inay, thank you! Klaro ka gid ni. Ay pre. Inday tugsak. Wow. Gamay rang tao, dako kayo.
Ako'y naniwala sa kasabihan nga walay bayot nga makulatahan basta mo bayad lang pag human. I'm good evening. Okay, pasara mi pre. Okay na pre. Nindot kita na. Bada si mo. Ano maghikap ang kapre? Oh, grob. Oh. Ay, sakit pre. Ay, sakit ko mo pre. Ulo, uy. Ano mga kapre nga mura maglahi. Uy. Agoy. Pre, naunsa naman eh. Pre, Sa man pangwarta ni nga tuwa o maghikap-hikap lang kadre. ano ni pre? Laki mo ta. Mo lagi pre ka magkakwarta mo sa muna ako. Ano ni pre? Ato tuloy yung pre. Nagpago ni mo pre. Lamat ka ring 500 pre. Tayo. Ang resulta ni mo, gubang pagkapaga. Ayo di ba? Naway pa din ako kay Kahoy. Susun sa kalibo. Pre, agota. Agay. No. Ang agyanan sa kong utot ng buhagay. Agoy, kasakit akong kigol. Akong kigwan na nga dag.